Daghan kay nangutanan ako ani nga plant ug tinuod ba jud ni nga tambal sa UTI. Ug daghan sa kayong dili mo tuo ani. Ug naraman sa sa inyo day kung dili mo mutuo, kung di mo mutuo day ayaw lang mog inom. Og anyway day kanina yung kilala plant day is nani duha ka color. So mao ni siya ang green color. Og naa sa din siya color nga red. So ang pwede tambalan sa UTI day is kana ra yung red day. Og kani sa day kilala plant nga red day is daghan po ni siya klase. So ang ngalan day ani sa mua diri day no is kilala plant ambot ka unsa na sa inyo ha. So mao ni ang ikaduha nga klase sa kilala plant day gagmay siya og dahon. Ang ikatulo nga kilala plant day is mao ni siya gagmay siya dahon nga talignis din sinaw. So ang latan ninyo ana day is katong dagkong dahon. Og mao day ni ang punuan sa kilala plant. Dayon sa mga langutana day og pila ka dahon ang pwede lagaon. Ako man gud day basta duha ka litro nga ako ang lagaon day is 20 ka dahon pero kung wala mi dahon diri day kay pahitaunon man gud kay ni diri sa moang lugar. Ang duha ka litro nako day is pulo ra ka na kadahon. Muna bless kayo mo kung amoy tinanom ani. Kay daghan man gud kay sakit nga pwede matambalan aning bulaka day. Ug ang uban yung pangutana day is nasa atong part 1 ug part 2 nga video. Muna kung mutuo mo ani day is maayo jud na iyong UTI ug maora sad to no bye oy.